Mga igsuon, kadtong nibasa sa atong gospel, mao si Father Evaristus from Nigeria. Nya usa ni siya sa among kauban diri sa Santo Rosario. Ang iyang diya ba to diri ato na? Kapa iyang classmate ayang kapaisano, si Father Christopher. Amo ning mga barkada diri Santo Rosario, mga resident priest mi diha. So ako si Father Crescenciano Ubod, Father Ciano, resident priest po ko sa Santo Rosario. Nya na ako na-assign sa prisuhan sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. Ako na lang gipapas diri gikan ko sa Cebu City Jail kaganiha, gitatakan ko diri duha ka buok aron makagawas kog balik. So puhon og mga priso mo ana, panagad lang niya mo nako didto. Kay kanang inyong naong o kani akong naong pupareha ra sa ni didto sa taga prisuhan. Ah, mao na, no? Nganong napriso man sila didto? Nganong napriso sila? Tungod kay nakasala. Kamo, naa moy sala? Wa. Wa lagi mo na priso. Nga naman, kay wa mo madakpi. Kato sila na timingan lang, nadakpan. O na ron, daghan-daghan na ron sila didto. Ah, swerte kay mo nga wa mo madakpi, pero og magpadayon kita ni atong pagpakasala, sa madugay sa madali madakpan gid ta. Mga igsuon, duna pa gyoy ngilad kayong mahitabo kung makasala ta, no? Kay matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, kana di ay nakasala, ang tawag niya ana mga masakiton and they need physician. Nagkinahanglan sila doktor. So, kamong tanan diha, naa moy sala, mga masakiton mo. Kung hongi imong tupad, ingna, "Masakiton ka." Sige, ingna. Eh, sige, ingna dayon. Ana, imo nang giingnan? Wa pa ka tamparusa? Ilhan man ani mong masakiton kay mahadlok man nas uwan. So, oh, kana mga masakiton, hadlok kay nag-uwan. Ang kanang way sakit, di man na mahadlok og uwan, magpauwan ra man na. Nya kay kami di ama mi diri sa atubangan, di man mi mauwanan, pasabot ana kami mo'y pinakamasakiton. Mga igsuon, mianhi si Kristo para sa mga makasasala. Ang iyang gitawag mao ang mga makasasala aron mahimong iyang mga followers. Matud pa niya diri, "I did not come to call the righteous but sinners." Si Senyor Santo Niño nga mo'y atong gidebosyonan, simbolo ni siya sa kaputli sa pagkaway sala. Nya sa iyang pagkabata, kay wa man siya sala, attractive kayo siya. Kanang mga tao, mga igsuon, nga way sala, attractive kayo na. Usba ko na naman mo'y payong, no? Usba ko lingi ang imong tupad og ma-attract ba ka siyang naong? Og dili gani ka ma-attract siyang naong, pasabot ana daghan kay nagsa. Labi na gyud inig tan-aw nimo siyang naong, mahadlok ka, kana samot na gina. Muna kaming mga pari, attractive man kayo mi, pasabot ana minus migsa. Awa di mo ma-attract na mo. Attract man gyud namo usahay ang madre kamo na ba hinuon? Ay, kay di tinuod, sister. Ay, sister. O tanawa, di ba magpakilid ginang madre, asa ginang pari, asa ginalas kilid. Kay wa may laing magkasinabot, kami raman sad. Kay makasinabot ay mi ninyo nga wa man mo sa among religious life, kana sila nama sa religious life. Pulos mamisuod sa Ginoo. Ug hugaw na iyong nahuna, sad-an giday mo. Ay, inoon makataghap sad mo usahay. So mga igsoon, ang sala maunay makaguba sa atong kalipay, sa atong kalinaw. Kung mahinumduman ninyo, kinsay nanimbag hapon, alas 7, karon ba oras ha? Nimba mo. Unsa may first reading gahapon, hinumdum pa mo? Kinsay gihisgutan? Oh, tanawa. Ana sad ang mga sad-an, dali kay makalimot basta pulong sa Ginoo. Pero libak-libak gani, dali kay na sila mahinomdom. Di na sila malimot. Karon ang di ninyo malimtan nga ang madre ug pari magkapares gid ay. Tibaw na ko na ay, mahinomdoman na ninyo. Pero di gyud mo mahinomdom og kinsay gasuwat sa first reading karon. Kinsa may gasuwat be? First reading karon. The Book of. Wa gyud tingog ay mo saba diya kay mga buutan man mo diya. So, yan kana sila diya. Book of Samuel. Nya kani si Samuel, mao ni siya ang propeta nga anak ni Hana. Kana si Hana, di na siya manganak. Nya nagampo siya sa Ginoong manganak unta siya. Pag anak na niya, iyang giuli ngadto sa Ginoo ang iyang anak. Nya nahimong propeta. Nya gahapon ang mga tao nangayo silag hari. Nya niingon si Samuel, "Di mo tagaas Ginoog hari as of this time tungod kay ang gusto sa Ginoo nga siya mao'y inyong hari." Ingon sila, "Ah, di mi ana. Gusto gyud mi kanang tao gyud among hari. Pareha ang mga tagalaing nasod nga nasa sila'y hari." Nya niingon dayon si Samuel sa Ginoo, "Lord, unsa man ni sila nga mangayo man gyud nig hari?" Ingon Ginoo, "Sige, ingna sila, panguli na mo kay tagaan mo sa Ginoo og hari, pero sultihi sila nga paantuson sila sa ilang hari. Daog-daogon sila niya mag-antos silag maayo." Agi sulting Samuel, ingon lang gyapon mga tao, "Bahala na, basta tagay lang kimig hari." Na karon ang atong first reading, nipili ang Ginoo og hari nga mao si Saul, anak ni. Nawasan mo kay ba? So, wa gid mo maminaw. Nindot kay itong pagkabasa sa atong first reading kaysa ito nagbasa ato. Ano ra? Kisa gitong ano? Kinsa tong anak si So? Hasta ang gabasa, wa sad kay ba? Anak Kish. Anak ni Kish, no? Kanas Kish, ug wa pa nay H, Kish unta na, no? Mo na si Saul, maoy kinagwapuhan sa tanang taga-Israel. Gwapa man gina o gwapo ang mga Israelita, si Saul ang kinagwapuhan. Siya pa'y kinatasan og height nga taga-abaga ra niya ang mga tao. So meaning, the Lord chooses the best in the eyes of man. Gisakyan sa Ginoo ang ato bang tawhanon nga kinaiya nga mupili gitag kinsay kinanindutan, kinsay the best compared to others. Kusog kay ta ana, tawhanon gid na ug mo nay hinungdan nga dali kay tang makasa kay kusog kay tang mutahod, kusog kay tang mo appreciate sa mga dias babaw kana mga nindot og kahimtang, gwapo, gwapa, bright, unsa pa, dato, professional, pero gandias ubos kusog kay tang muyatak. Nakaron ang Ginoo pag abot na niya. By the way, sundan na to gamay si Saul. Kani si Saul na himong hari sa Israel, pero nangapildi sila sa gubat. Hangtod gyud nga nagkurog-kurog na si Saul og kinsay mo depensa nila against ni Goliath. Hinumdum mong Goliath? Unya ang Ginoo nipili na siya og bag-ong hari nga siya na gyud nagpili. Kinsa may gipili sa Ginoo? Si David. Si David maoy pinilian sa iyang igsuon. Walo sila kabuok, siya maoy pinakauyamot. Why? Wa gud siya iapil og presentar ngadto ni Samuel. Niingon gud ang papa ni David insa ay na ako'y usa ka anak pero ta gabantay mo to sa mga hayop dito ay latog iapil oy kay wa man gito'y ayo tawhana. Pero mo'y gipili sa Ginoo ang gitan-aw sa tao nga way ayo. Unya si David maoy nakigkontra ni Goliath og namatay si Goliath. Ah, ibaw na mo ana. Nakaron, pag abot ni Kristo, nagpadayon si Kristo pagpili og mga tao nga himuon niyang hari. The kings of the 12 tribes of Israel, he chose 12 apostles. Og usa ni ana, kani karong iyang gitawag nga angan si. Wa mo na minaw sa gospel? Kisa may nga aning iyang gitawag din eh, nga tax collector. Ah, wa, dahil gyapon mo kay baw. Si Levi or Levi. Unsa ti kisa may scripturist na mo ni Padre, unsa gyud to'y tinuod nga ani niya pagka-apostle si dili ni siya Levi, si kuan eh? Mateo? Di ba ni siya si Thaddeus? Son of Alphaeus? Ah, pulos ta din diwa kay bawo, sige. Nya kay wa man ta mahibaw ang tanan, patakaan ta ni. Ay, di na na mo importante yoy, og mahibaw ta. Ang importante, kahibaw ta nga ang pilion sa Ginoo kadtong pinilian. Mao na. Bay kamo diha, unsa man mo, pinilian o pinili? Kanang imong uyab, pinili na nimo, pinilian? Ah, sige. Og nipili gani kana, kay pinili gina nimo, di ka liwat sa Ginoo. Pilia ginang pinilian. So kamo mga gwapa, pilian ninyo ang kana mga laksot kay naong. Aron wa mo'y kompetensya. Bitaw, mga igsoon, nganong gipili mas Ginoo ang mga pinilian, kadto mga sinalikway, way mga grado, mga makasasala, mga buangon, mga pobre? Nganong mao may yang gipili? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Otros ako. Naglibog bitaw ko hantod karon ngano ni. Ako sa wa pa ko mapari, nagtubo ko dito sa Kahugan sa Pangdako, Guadalupe. Sa tanang linya sa balay anang Kahugan kay maglinya man ang balay diha kay naa mi sa between the mountains bitaw dito sa bukid ba. Kuan usa nas mga hiking trail dito sa Napo, sa Pangdako ana. Nya ang among balay maoy kinakatapusan sa linyas mga balay gikan diri sa syudad. Nya kami sad usa sad mi dito sa kinapobrihan nga maglisod mi kaog katulos usa ka adlaw nga naa ginang kiyampi o kanang mais nga kanon. Mao to nga nahinay gyud eskwela, nahinay, antos-antos lang gyud, kagraduate gyud ko. Kagraduate ko eh. Sa una daot kay kustanan. Karon igo-igo na gyud ng alsas tiyan, no? Kargador sa ko dito, kargador, mamutos og mangga, nya kanang manguling, mughag kahoy, manggunag uma, mamakyaw gunahon, guaronon, mao na akong kinabuhi isad sa una. Moanha ko dinha sa syudad, yas Napo, nga ris Guadalupe, wa gyud moagda na kog kaon. Lami ra ba unta kayo ikaon? Nang magtan-aw bita kas pan nga ibutang sa garapon na ng mga sari-sari store, dagko kay ang pan basta wa kay kwarta. Kung na kay kwarta no, mubati ang pan no. Ang kabantay mo. Mao tos una, ganahan kay ko mukaog pan. Di jud ko kakaon kay wa man ko'y kwarta. Igo-igo ra man gitaon niya. Karga mi anang bugat kayo tag 50 kilos tungtong dres kuan niya lakaw og 3 ka kilometro agi anang bukid sapa. Suhulan mig 15 pesos unya kasagaran utangon pa gyud kay ibaligya pas karbon. So mouli mi ngadto sa bukid, wa gid mi mapalit usa. Mao to nga perting paita, pero pagkapari na nako karon ilog-ilugan kog pakaon oy. Oh. Daghana laging mo pakaon nako. Dito lang dapit sa amo pag misa nako ba napari man ko, ako maning classmate ay kani kana na classmate na nako. Ambot pari pa ba kana siya karon, no? Gani si Charles Jaime, no, nagikan usa ni sa amo mga buutan nga mga classmates, no. Nganong di man mo mo agree? Wa mo kibaw nga mo ni atong in charge sa mga unsa na sa kani mga kada bang mga daot inyong balay sa mga bagyo ba? Kani siya, mo ni siya mo in charge, siya mo patukod sa inyong balay. Duula niya ni. Nya mao na nga pagkapari na nako, nagkantamisa ko dito sa kapilya sa Napo. Kay ako gusto ditong agianan nga kapilya. Sus, galalis naman dito ang akong mga iyaan sa pag-agawan nga isa. Atos, nakadungog ko ba nga sige lang, atos amo ron pakan as padre rin. Sa dili, uy, sa amo ba yan? Ang sabot, sa amo ba yan? Sa dili, uy, sa amo ba yan? Unsa man kang malimot, makang kasabot man ta. Pagkadungog nako, kamo ba, sa una, dinhi ko nagtubo, porting dugayan ako dinhi. Wa gini agda na kog kaon. Nako, diin man mo puyo sa una. Oh, na, no? Karon pari na, so, tanang itudlo sa pari, ipadagyon. Oh, kay kaon na mo, kay di naman kay mo og daghan, kay daghan naman kay migikaon. Nya maingon mi, lami lagi kay ning imong empanada. Ingon din, pusta pa din, pusta. Hurot kinagda. Nya kana usa ka sipi saging dagko kayo, nya among kuwaag usa ka buok. Nya maingon mi, niduta pagkahinog sa saging. Uy, dada pa din, dada. Ipadagin na. Oh. Kanang manok tinibuok, nya kuha ala namo usa ka buok paa, among kanon, namo lami ag timplas imong manok. No, sa dada pa dada. Pada pa ipakapin pa tong buhi to sa tangkal sa Muihaw matoy pada ana. Kanang mga kuan, kanang mga inana mga turta, ini lami ipadahagin na. Usahay gud ang pari, masipyat na lang no, ningon lami lagi na imong anak. Isa sige pa dada pa dada. Ay, wasa mi mayon anay, kamuktak ka. Himo na mong youth leader. Himo na mong sakristan. Ana, mao na siya. Pagkanindot gyud ninyo mo anticipate, no? Mao na, nya mao na atong apan karon kay ang atong pilion ang kanamang mga naanas babaw. Mao may atong tahuron, mao may atong alagaran, mao atong paminawon. Pero di apas ubos, way maminaw, way mo tan-aw, way mo alagad. Unsa may gisulti ni Kristo? "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." And only a little child can do this. Tanawa ang bata, naa ba goy pilion ang bata? Di mo pili og naong. Gawas og imong hadlok-hadlokon. Pero siya lang gi imong pasagdan, di gina mo pilig naong, di mo pilig higdaanan, dili mo pilig duaan, di sa na siya mo pili sa iyang naong. Kamo, matanawa inyong mga naong. Tanawa inyong naong, original pa ba na? May ang inyong buhok, original pa. Oh, kamo na'y nagpili ana. Ang hinatag sa Ginoo inyo nang gitabunan, inyong kilay original pa na. Oh, original dili. Oh, tanawa, ya, nananghid mo sa Ginoo ana. Kamo agin mo'y ayo. Kanang color sa inyong naong original pa na. Oh, danag ra ba kay mong mga naong? Pero ang labang pangutana, kanang imong banag asawa, original na. Da, mao na. Kanila yung bata, mo nang naingon si Kristo, "Unless you become like a little child, you cannot enter the kingdom of heaven." Kay ang gustos Ginoo, mga igsoon, nga ma-appreciate, atong ma-value, ug atong ma-nurture ang iyang gihatag nato. Ang una niyang gihatag nato mao ang atong kinabuhing Diyosnon, divine life. Gihatagan ta niya ana aron makasuod tag langit. Pero kumusta mang imong divine life karon? Wa ba nimo patya tungod sa sala? Ang hilo mo diya. Ah, kana. Hinatag diya nas Ginoo divine life, basig evil life na ang imo karong gipuy-an. Nya unsaon man pag-restore ni ana? Listen and follow Señor Santo Niño. Paminawa siya. Si Señor Santo Niño gitawag og bato balani sa gugma. Puy-i ang gugma. Kay kanang gugma, kanang taong nahigugma, attractive kay na siya. Attractive ba? Kanang bato balani ko. Unsa ba nang bato balani? Magnet. Magnet. Mamagnet kaniya ba? Matintal kag sunod-sunod. Pero karon naa man say uban magnet. Magnet of lust. Bato balani sa gana. Ato lang gaan-gaanon ang word gana, pero ang tinuod gud ana kaulag. Oh, kana ding nagsulob rog perti ng mga sigaha. Kana bang nipis na kay gipangsulob? Nya mubo kay tanan ang gisulob. Unya gisian pa gyud. Sus, magkabuang miglili og sunod, asa naman yung mga gisian. Oh, ambot lang ni ako makaubang pare, pero ako usahay maturiring gyud ko ana. Aka mo dili. Mga naong ninyo kaklaro ana. Turiring man ganay ko nga buotan-buotan pa ko ninyo. Pait na kay ron, oy, lisod na kay tanan. Kamo din mga buotan mo. Congratulations. Kay di man gyud mo musulob og short nga mugbo. Di man sad mo magsulob ana mga sitro-sitro. Congratulations. Wa lagi mo mo-affirm. Ah, mao na. Lust ang ni hari karon, mga igsoon. Ug tungod ni anang tawhanon nga pangandoy, tawhanon nga katagbawan, ang nihari sa kalibutan karon dili na ang Ginoo, dili na si Santo Niño mo'y gitawag og hari nga gamay. Wala na kayo matuman ang ingon, "Santo Niño, maghari ka." Kay ang nihari karon mauna ang kwarta. Si Kristo niingon, "You cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and," wa sa gid mo maminaw diyan. "Both God and money." Ang kwarta na karon maoy naghari. Ang kwarta na ron mo'y atong gitahod. Pananglitan, si Kristo niingon, "Mianhi ko's makasasala kay sila mga masakiton." Kung duna ro'y mangawat dito sa inyong balay, iguli ro ninyo, gilungkab inyong balay, unsa may imong isulti sa kawatan? Imo siyang kasukan o miingon ka, "Hala, diri lagi ang masakiton"? O ana ka. Insa may tatog mobalik da kay atong tambalan. Ah, mo ana ka. Oh, na, wa gyud mo tingog. Unya ron kung madakpan gid nimong kawatan, aktuhan gid nimo nga dagdanas imong laptop og sa imong mga alahas, nya mao gyud naabutan nimo, saman kasukan dili? Kung ikaw nagsunod sa Ginoo, di jud ka masuko. Moingon jud ka sa kawatan nga, "Hala, grabe grabe gid ang imong sakit. Insa ako kang ibutang sa ICU." ICU. Unsa man ang ICU? I will see you again. Pasabot ana, imong tambalan ang iyang pagkakawatan. Unsa may imong buhaton? Pun-i ang iyang gikawat. Og mao nay tudlo ni Kristo insa kung dunay mo pugos og kuha sa inyong kamisin, ipakapin ang kamisa dentro. Kung dunay mo pugos nimo og papas-an sa iyang karga og 1 ka kilometro, himuang 2 ka kilometro. Kung dunay mo sagpa sa imong 1 ka nawong, ipasagpa sad ang pikas. Ang paradigm ni Kristo, mga igsoon, pirmi gyung pakapinan. Hala, suway ko no be, ikuha sa imong laptop anang kawatan, nadakpan nimo, pakapini ko og flat screen nga TV nga 56 inches. Ah, di ba moingon ang kawatan, "Oh, ay, ayaw lang sir, ayaw lang sir, sakto na ni sir, sakto na ni." Oo, tahod na nimo. Yan, labi nag imong ingnon nga, "Ay, ah, sige, sige, di nakakadaog ani, balik ka ugma ha, kaya ako ni andamon." Ana, unsa may mahitabo sa kawatan? Mo ambak pa to sa inyong bintana? Di na. Manuktok na to sa inyong pultahan. Nya mingon, "Sir, di anak ko sir, ako na tong dadon." Isaw di ana, nakapackage naman eh. Ah, ana, imo nang ihatag niya. Nya unsa may mahitabo sa kawatan? Di na siya mangawat, mahimo na siyang kayuan. Di na siya kawatan, kayuan. Ug nagtuman na siya sa gospel ni Kristo nga nag-ingon, "Knock and it shall be open unto you. Ask and you shall receive." And you are now a good evangelizer. Imong giayo ang kawatan, nahimo na siyang followers of Christ. Wa man mo muoyon, sumuundang na lang sa ko. Sige na.